Ay mga kaupa, madyong buntag na dyong tanan ug madyong oras sa tibuok kalibutan. March 17 na dayon guys, adlaw na. Gahapon kay Lunes man anja kuding man tatay. So mao to nag suway mi og hipos sa mga gamit ug madaba jud og kuan. Mga hawa na mo dire ug asay pamutang. So mao ni guys, di Dura box. Jadi ako ag kanang drum na mga sudi ha. Jadi ako dagkuan guys. Mo nag kuan guys. Mao ni ag folding table kana isud sa karton. Dan apay mga gamit ito sa gawas gipanad og kuan nang naay Dura box. Oh, diyan na pud ni gamay raman hinungkon mo mga gamit tungod lang mga dyan siguro sa kagamay sa among bahay mo ang murag na daghan ang nagplano-plano may bagang saan na mo pagda sa buhol kang tahay or sa kahamo na lang hapong ipamaligja or hani ba dagan mga plywood nga among ipang dubulwol magamit mo guni kaligon man yung mga plywood da baga man kani sigurong tiles bon sana namo amo lang ka siguro nang ibaligja kay kaning mga plywood nga among gipang dubulwol ani kani mga plywood baga ni siya nga plywood guys sayang man pud og amo rang bijaan or og nabakhay mo palit or sana namo amo baka nang dagan sa bowl madyo na laman pud among pang divider dito sa buhol pohon gani o gani buhaton bang kadang na ay hanging cabinet dito sa ibabaw sa mga lababo nga na kay sayang mo pag ang pamidyan dyan mahal ba sa plywood di na siya mapalit og barato or og nagali mo palit nga di pud kajugansi so amo na lang siguro kung ibaligja kay sa lagi na namo pagda ado lang mag naami ihatag nga allowance para makarga sa among mga gamit pa uli sa probinsya na itabang ang taga lokal. Diyan kaning sigurong TV, kaning rep, mana laman ni siguro uno padasa. Kanang may tracking bitaw nga magbiyahig Manila to Bohol. Amo pa nang kuanan og pila mabayad ana sa biyahe. Nalagi ni ingon namo nga ipamaligja na lamang kuno dya ug among ipamaligja maglisod na migpalit. Kana ba jang rep kay kuan ba dyan na remembrance ba dyan nas ahong pagpanarbaho sa Saudi kana po nga mga speaker nga kuan speaker amplifier napalit man na namo og 12 anja di naman mahalin og 12 barato na lang may baligja sa makapalit pa daymi nang agam siguro pada sa tracking kana na lang siguro mga gamit nga anjud ba mahinungdanon jud kanang rep magamit na sa bowl kang tahay sinanay kamo na sanay maglutog maghimog mga lumpia ano Shanghai mga homemade lumpia ba chicken lumpia nga na basin dai pud og na ikapuhunan hindi magtinda-tinda na lang pud didto puhon magtinda og sa panay matinda diha nga pwede nimo kanang kuan ba nga pangkabuhian kaya tinda-tinda ba dyan nasanay sa bahay sa una sa dito sa nagpirumi na rep so pwede na makatinda pag mga prusin naghimo Shanghai kaya naman dyan po na yung order nga na ba mo lamang isid sa i-stock laman sa rep hindi ka ng TV kay hinatag man na sa maninay ni Precious napalit man na namo og 16.5 isod og mo ibalik jadi na namahalin og 16.5 sayang makapalit pag day pud mig ingana kay kuan man na Google TV pa na siya upgraded ba mo nang sayang pud og mo ibalik ja na may sentimental value
klaro dyan na guys nga by 2027 manguha na dyan mo diri hawa na dyan ni kay nagka 2028 kuno kinahanglan man hinlo na so 2027 ma-clearing mo dyan na pag next meeting among gihuwat basig ana na sila mo ingan sa dyan ng buwan na mahawa ang dyan pitsahan na kaya kasi agi kaniingan man sila nga by June kuno ilan ang tantangon og sampagita ag medyo may unahon so mo nang mga pizza siguro po doon sa Juming kuha na diri hawa na hindi naman dyan ang maabot og 28 medari kay kanalang mo kuno 28 hinlo na so by 2027 jud na siguro kanalang dyan na maghawa na diri anja iwat na naman jud mi lagi sa meeting unsa jud ang anas ajud nimo nga mao ni mga buwan na pizza kinahanglan nga manili na mi diri kapanghipos na or muhawa na diyan mo lagi saan naman hinunin na mo pagkahinahini og tigom nga nagmahal man hinung pag mga paliton labi na agas karon lamang buntag pag uli ita tayo og pamahaw 89 na kuno agas anja may miski magkinahanglan nag-crisis man hinuon po doon saan na hinuon na mapagkatigom gani anja bakasyon na ra ba jud hinuon po doon na pay pasahero kay wala po klase lagi nang saan na lamang jud na mo malagay bahala na lamang si Batman inuuna na lang may bahala o saan na mo mo po balik si Japara di may magkamalisod o maadjud nga o hani mga jud o kuadjud kabalhinan so ato jud sa buhol manglagpot mga snack dahil mig sampurado guys dang panihapon na precious hi Ay kuno. nahay mga unta dang panihapon na ninamo gaho guys nagkuan ko nag-espeso ko og aho si Kwati kay na-anemic ko ning kuan ning low blood ko delikado ba siguro sa mo anemic ug taman ba lubong napay si Kwati o lubong napay tablidya kumbatihan sa rin namang tablidya guys sa tungdani na nay kay na-anemic man ko Kasi nakiinit pa na. sabi ko bag high blood na ko guys sige maglabad na nga anemic man dahil hinuon ko na-anemic naman hinuon ko karaho Ayun na. Kujuk. init bagong gabi din yung tanan na humana ba mo panihapon diha kami guys mo na dito imong panihapon dang isnak tong among sampurado kay alanganin naman po tong among isnak nga oras anja shout out ko ni Ma'am Sara Layla Amidia sa Bahrain kumusta naman mo diha ma'am unsa na may balita nalinaw na ba katubing merkado nga among giyantuan di dito mao ang merkado sa bayan dito mao merkado sa Muntinlupa diri to sa housing diri sa dapit sa among gipuy-an diri sa South Beltri ra to nga mapay kanunay namong kuananan nami pamalitan sa merkado palengke kay mara man tay daw dari ningon bitag merkado sana all nagmahal na ikaw kaha gimahal pa ka lahar magpanahon ron guys kay adlaw hinon arang inita ug gabi arang tugnawa tugnaw ba nga mura ra kag naginusara kay kanang gakasal man kasi mo unlan sa magbakot na lamang ka nga na mo ni katugnawon nga gibati pud nimo ron nga murag ikaw ras imong kinabuhi nga wa ka kauban Mura yoki hingag. naginusara ra ka Ako gani nagmahal pero wa ko mahala. kinsa Yoki ba na ba no? tiaw bita lami bita puro ni kan mga duma guys kay naman pud mi ginamos na pa pud mi buwad layan pud di pares og saging ginamos sa ginamos pud nga luto na kadto ginamos ba Inda sa itong lugar diha tagpila na gasolina tagpila na pud ag bugas ag kami dari nagmemorize sa laman mi ang gasolina kuno dari gunja itinayin ko no ma sana all ang gasolina gimahal agka nag uban ka diha napabakhay nagmahal
Ito guys, shout out ko ni Ate Mers Balot sa Korea. Mabita po tayo among hana-hana ting makauli may ibalik ko namang tinda-tinda ni nanay kananinda manas nanay sa una. Damo man lagi di ra ka arisgar kay daghan man lagi apo nga gi buhi mo to na narbaho na po sanay nawa na po isang tinda-tinda. Sa dito mi kapag nagpadadyon ginagmay kay makakumpra po sa muli and kay wa naman lagi pud mi dinaundang na po isang tinda-tinda. Kon og kaluyan sa Ginoo kay plan A, plan B man lagi og di matuman nag plan A so ato sa plan B manalang pa yung plano nga matutinda na laman kay ug yaman na sa tay mosuroy og mga tinda kay katubitang dito mi nagsuman mi nanuroy man si Dia wala may magluto si Dia magsuroy sa una pod katong pag-pandemic kaning uli ko nakasuway po kog nagluto-luto og sadkan kamis nanay Dia gisuroy na sa munisipyo. Mahalin mo pod kay mamalit mo pa ng taga-munisipyo labi na pod og nailhan pud ka. Lapi mamalit. So mo na lamang siya mga plano magtinda na lamang siya migansay among matinda nga nami kitaon. Pohon og unsay pagbuot sa Ginoo og unsa pa ijang plano namo mas maadyo hinuon og ijang plano may masunod kay moy maadyong plano bis pa sa among plano. Giingan nga mo dawat nga laman ta og unsay kaajuhan para nato kay matud pa sa uban diri kinahanglan jud kuno nga mauni mauna di jud kuno sila mohawa og wa jud kuno unsay pamaagig unsay kuan kay nagbasa naman sila mga code kuno linalo og unsa to isa ka law RA 7561 unsa to 7565 ba to ag linalo manggod kay kinahanglan manggod maka 20 years ka sa squatter diri sa Manila. Yan naman na requirements po. Agi pa man na og nga nang kuan. Na survey kuno ka diha sa year 1995 nga squatter na kadiri sa Manila. O diri sa Muntinlupa. Makuno na maaprobahan sa linalo. Damalay po tagingan sa uban nga relokasyon o demolition na kung na relokasyon o depende pa man po na o gansay kuan sa nasyonal kay madyo lagi pag napay kabalhinan swerte amuhay ka ha ug ingani bitaw nga panahon na guys nga crisis murag lami pundo sa bukid ba madyo man dito kay na may maipo sa natad di man pareha diri nga kinahanglan dyan mo palit ka kada lihot kung nata diri sa Manila dyan ingaron ag panahon aron paita ka adyo mao nang ingaron yung panahon na lami ra dyan tambay sa bukid mao man dito kay naaman tayo matuba naaman tayo makutlo sa mga kanataran nga pwede ragdi paliton mga duaan panghipusan na anak ay mga tuong na ta dali ra ka jog 5 years nga gitagal na mo diri gali kay ingon tog 3 years ako extend pag 2 years kami nga ba sa pod ning ingani na tabahalag gamay ra gatong pajag natiop kay dugay-dugay po nato napuy-an ba lami po na paminaw ng kamukamura bahalag gamay ra ginyong bahay kay lami man sa paminaw ning kamukamura kanang lahi ra jud tong manghipon kay murag di jud luag sa imong pamati og manghipon tinaod na ilang giingan nga bahalag magpudyo kag arang gamajarang buho basta kay kamukamura kay ug kaning manghipon ta di pa ta makahibag unsay atong dangatan kaya bisag magpailam na katanan nagihapoy maistorya di dyan may ngagwa dyan maistorya naman kami nga pagka natiap ng tapos mo dire pero saan taman nga di man ni atong juta hawa na lang ang tasaway ko na ito kayo naman hindi mo
Magpasalamat day kog dako sa nanabang na sa una patong pagka-demolish na ho. Kay ug di patungod sa mga nanabang na ho, di pa ni maingani kati opening. Di pa ana mo. Di po ko makabalhin sa una o wa pa yung mga nanabang labi na tong mapagmahal na mo nga hantod karon na agi hapon nagmahal na mo. Agi hapon na wa, nagsige hapon na magsubaybay nang musta gihapon na mo. Atong kinauna na ho nga ang tabang na makabalhin ko una benefactors. Dahil kang salamat kay di ko magapudjog ngani wa pa dihag mga sponsors na nanabang kay wa jud ko ni kaugalingang kwarta nga naingani ning nakabalhin ko nga naatupan sa una gawa sa laman sa karong gipa beauty-beautyhan na namo gamay pang ipang tiwas-tiwas na. Pagmat na. Bisag igo-igura po among panginabuhi diri by the grace of God. Pasalamatan gihapon mi kay nakasurvive ba magyapon mi makabayad ra gihapon mi sa mga bayaran kaon ra gihapon mi nga wa mi napas mo napalit ra po na mga needs si precious nga na kay magbisag arang lisura nara mangyapon po paagi nga masurbad ra Kala na tato. bayaran nas kuryente bayaran nas tubig nga na ya kapalit ra gihapon pang konsumo. Ang importante lamang dyan nga mga basog ang mga lawas way nang sakit sa tibuok pamilya kay mao dyan ay luoy ng arapan natong lisuran dyan na pa dyan nga sakit nga na and din ako mo mention sa katong mga kaiba man dyan mo okay sa tong grabe ning tabang naho dyan namo kay hantod karon nakasurvive mi diri mahawa na lamang pud mi mingawan ko sa bye kay naalad na po ko diri ba nga namin diri nagpudya kay ganahan ko magpudya o ganang nay hapsay ba nga kami kamera nga na way daghang aliwaros way daghang jaw nga na hilom dalabinas ako nga di ko hilig magmarites sa silingan nara ko sa permi murag okay na ko sang ginabuhi munipahin ko labi na nga di anas precious ba. Da karon ug asa na pud mi dani pamutang ka kung saan man gani og naat pantangan na ay mas maadjong lugar nga among mabalhinan kay diri jud mo laging mahal ako rin tiyog tubig kay ginegosyo man mi kay di man lagi na mo kuha ng Maynila dug meral ko basta di pa titulado ang juta mo nang di jud mahimo og diretso mis meral ko og Maynila mag ginegosyo pa jud mi kay grabing mahala. Gahapon namang bill o pagka March 15 27 per kilowatt nami imbis kay 25 raman to paingan sa meral ko nga magtaas una pa dyan sila nagtaas na pa man ang taan na pa man ta nasunod di pa man ang takaron manang grabe pero saan lagi natin reklamo kaya ang gadget tayo mahimo kaya naman dyan itong natungnan nga lugar Mirangga manggihapon ta sino okay nakasurvive ra manggihapon bisag muna ba. Wala pa mahibaw nga nasulbad ra pud na mga problema sa bayran na niya. Karong panahon na guys ug naingon pag wa koy bata hagbay. Hagbay ra ko na trabaho kay di jud pwede magtambay-tambay ra. Kani kay si Precious kay man pwede ibilin-bilin. Nang Tatayong hayahay ka doon wala gibanta jang batang gamay kay pwede naman makapangita makabangkil pod sa panginabuhi ba plano naman gali po ko mo balik og abroad kay jawat na lang pod og hani gajud og tagaan pag opportunity ka na makabay mig amo na jang duta para di na jud labad sa uba ay ngani dako na ba jud pod ni nagasto ja saan pa man nga pahawaan naman pod ni ja ting tea time na pod na guys ya gang tea nga dahon sa karnaba kamunggay
Nja turmeric o biyabas. Jag si tatay pod ning anim ning apil pod si jag inom kay nalami kung pagijang paminaw sa jang tijan. Salaman ni sing kamutan kay basin na pag dakag katabang ni sa bukol kaluyan na di siya mo dalig dako ba. Ja lihay-lihay lang man po sa mga pagkaon nga bawal. Kaning manambal ta kinahanglan po ta og mag-amping sa atong pagkaon kay aron di ta magrabihan yung ajo-ajo po ta ba. Pwede naman siguro po abot og balik kay nahuman na maghang kaso sa labor, nahuman naman na wa naman ko'y atubangan dire kay na okay naman. So pwede na siguro po kumuabot og balik ug hani makaya baka na nga bidjaan sa nas precious murag karon pa lamang gani naganahana pa ko kung may opportunity man gani nga kuan kay jawat nga na medyo pa ni magpudyo tag atong kaugalingan ba parehadani. Daghang pasalamat na dani nga naingani ni tungod sa mga sponsors nga ning tabang na ug naluoy na ho. Murag bahala gamay ra piutra basta safety makahigda di mawanan di maintan. Ora man di man ta maning di man ta maning mangandoy og dinagke kay ug dako lagi pagkagbay dako lagi pagkagasto. Ano ingani ra gud ara galinahang lipaja nani aron dako ana jud pasalamat nga naingani dahil labi na kay naabot po si precious nga natiot pero saan taman nga di man pwede kay di man lagi among juta temporary ra man lagi midire pero bisag ingani ra ni ang daghanan na nagmemories nja grabe na hang kalipay og kapasalamatan dani nga naingani ni kay sa pila ka tuig pa namong pinadyo dani nga safety mi. Napa magalit chance nga makalupad ug malinaw nagkalibutan pero ganahan na pa po ko maadyo guys kay basig di ko kaagwanta og bidjaan sa nas precious. Depende pa kung makaya ba dyan na o di gani diri na lang ko manarbaho ka nang magulian ko basta na alam may kabinlan ni precious ug hani magani ka ng kapangitaan ba o kaluyan pas Ginoo nga ngayon sa magali lang itabang na mo diri og king tayo magali og pwede ikapuhunan o magsugod na laman og tinda-tinda og hani mga jud kay ako bisa may kahibaw na labi na kami ug adjay kabalhinan so ato mo sa misbuhol mo lagpot ug hani kaigo ba pud ilang ihinabang na mga pamasahig pauli or hani makapuhunan ba ka ug na ba kahay pangkabuhayan kay mo man lagi labi na karon nagmahal tanan naglisod ag biyahe mingaw ko nga sa tay kay uban siguro nang gibakta sa laman dya ag opisina pas munisipyo tag-apat na lamang pud kaadlaw dya ag uban nang bike na unang mayo ka dug biyahe jarang mahal gasolina padung na mo bakasyon sa moto ni pasahero baon saan na lamang ka na salig na lamang sa kahitas ang nagtanan kay narabay bata marahid siyang kagulan ang bata in taon mo nang karong panahon na lami dyan ng natay mga kita bahala ginagmayra basta permanente dyan kanang panginabuhin taon ni tatay di rapod kasaligan o maray saligan kay arara dyan sus nang gigukod dyan taon mis bayranan looy pod kay mamatag alas 3 dyan maulig alas 9 nas gabi sa may nga pa siyang panagat mahal pa dyan tanan di ta makaingan og hayahay ta diring napita kay wa pa ta nang gihigda ag kwarta ag hayahay siguro katong nang gihigda ng kwarta mo tapon ng uban di tapon
diretso ga istorya ba uga pud ka kuan sa kahimtang sinanay diri man jud to okay pa man jud to crisis pero kay ba jud si unsay panginabuhi pero og naingan pa ko pareho pa ko sa uban nga ambisyosa gusto na ay masunod paliton baw na laman galing kay ako guys sakad sa unas kamauna ko mangita di jud ko ingag maganahan ako sa galingan ako gustong paliton gadyo nga nahana ang pamilya sabi na kay lisod nga na ba gadyo ko naganahan na og mga material nga butang samot pa baka karon nga nakoy anak adto na lamas ang anak og mauhon namas nanay kay ba mo nagunsa ko di jud ko ingag hilay og material wa man gali ko arios lipera man gali ko nga nakabag ko og braces nakarelo ko og swats kay dahay ning hatag na nga mapagmahal nga igsoon ka sa kahanginan nakasuway po ko sapatos nga naibran tagad kay ning hatag na sini nang naibran so na dinampas nagtrabaho pa ko mo reward po ko sa galingon pero kanarang timpas ko kay parte nga na mapalit ko bag-o pero di jud nga kada sweldo palit di jud ko gusto sa mga kautang-utang ko mao nang pundo-pundo jud ko adya padaman lagi pos pamilya nga na kay kaning family oriented ta labi na lisod atong ginikanan di man pud pwede na to og atong pasagdan mao nang di lalim karon na ganahan ako nagawa sang anak ug ansaan sidya pagdako og wa jay maadong panginabuhi luoy di ko gusto nga ag nasuwadyan na mo sa una nga kalisod mapidang maagian madyo na laman ug sa mong naagian sa una di ni dya maagian si dyan ay magtubo bahalag di bongga bahalag di dinato basta ka na lamang pang kinabuhi nga di dya pareho na mo sa una nga mangbasak mananam dya ako na narbaho kog sadyo nga na ta si dya makahaman pag-eskwela maron na yung pangandoy okay raman po na tos bukid anaron nagpananam anaron og say napadiha mang garden pero di jud na pareha na nga wa pa ko ka-graduate og high school labot na ko bisag asa panarbaho looy dyan makatulong pa dyan kong amo sa una nga pakanan ako panos para tong giantos di ko gusto may maagyan sang anak kaya katrabaho mo ko karinderya sa una sa Cagayan to nag-edad pa kong 15 andya pakanan ako panos nagluto ijang sangagan panos na di ay kay ka lagi bata pagpatagbuot di pata ka mo reklamo grabe man po kog naagian pero di lamang ko gusto nga ipahibaw nila nga ingan ang naagian andya dito nang utana og OFW ba day ko wa siguro to sa kadyo manglantaw sang vlog kay nag-vlog man ko partis pag Saudi na kay nang utana man nag-OFW ko pero wa po ko maswerte na distress ko kay tungod sa ang amo nga sa dista wa masunod ang kontrata pero okay raman to na maantos raman ta to na wa pa jud ko nagkasakit sa nga nagkasakit man jud ko di man jud mahimog ang antoson kay basig muuli anja kog sinud naglungon simba ko auto nga paglingkod ni Tatay Digong auto pagkauli na tungod kay nagpaadto sa dito og sekretary sa OWA para laman sa mga tao nga maltrato sa amo makauli matabangan mo nang di nga ingag political ning ako mismo na ay prop nga natabangan po kung isa ko sa natabangan ni Tatay Digong nga makauli kay sa una sa panahon nga si Jana daghan ka mga OFW na kauli rag travel documents so may mga passport kay ba jud na kay dito may sa shelter sa Polo Riyadh na ini adto ng mga sekretary sa kuan na tabangan tong gustong muuli na nga na dito na hanok sa shelter kay tungod sa wa nagipanghatag sa amo ag mga passport diyan nagali po dito nga na-rape sa amo nang anak na dako nagbata wa pa kauli kay sa malagi nga na may bata kuhaan pa man nagpassport aron makauli pero murag nakauli ro to sila kay basig na solba to lang problema pero una man ko nakauli na nagali pa dito nga nakuhaan naghunahuna tungod sa ka stress siguro to
anxiety tungod sa amo. Unang basta hindi pagsunod lakaw serte na kay na naman po anak nga muasa. Yo, ani salamat tataman guys kay murag taas na paghang marites bitaw. Kay ba mo kung nga naman jud gihapoy ganahan manglantaw kay na may uban mangutana o nganong wa may upload o di ko maka-upload. Masingkamot na lamang ko kay ang YouTube karon ning paspas na pud sila hatag og dollar basta masige lang mag-upload. Mangita na lang kung unsahing ikamarites, unsahing kajawjaw daring atubangan. Unja. Mano to guys? Nagmahal na tanan. Anja kamo gimahal na pabakahay nagmahal ninyo. Anja kamo gimahal pabakha mo. Sana all ang gas gimahal, ang paliton pod gimahal. Anja ikaw kaha. Gimahal pa kaha ka.